Dako na. Oh, dako na, naroon bro, sanga. Dako ang punuan pero Sangahan. sanga. Sanga ra. Okay ra tong puno ano ging diretso sa ibabaw mga J space. Sakto na to kadako. Sayang. Ay, hanga nila. Magaway tong sanga. Sila mo kumukong sa ano, bata ng bil. Upat. Sila ka magbali do ha. Doa si anog si Risa. Oo. Jonas dayon og ako. Para gina to. Bukidnon ilang Domas, Carlos. O Carlo. Dito na. Ang butato murag wa man siguro pa. Masakit niya si Macdong. Macdong niya dong baksan tong bubaong wala na tao. Ano mo ito? Lampas ito. Dito po sa Lodo, to mamay dito naggabas. Nah, gang okay lum say. Kurot lagi. Butong. No. Ay amo pa pala dito pa bandong ini kay may presyo. Ang sila po kay parang ba man out. Ora po day ka dirilong. Ako po day lampas po kulong Diha. sa likod. Buon na tao. Ang logo niya, awa pa, lampas na sa Agustin. Oh, narig ko itong mga hindi na. Lampas eh. Lampas. Uskat ka ba kami? Logo. So, sinatagyan nga rin. Amo, tanggil na suko. Ini ka dagko. Ngayon ka to, dagko lang. Yara di ay.
Ito kay dagko to ah. Suhod. Kaya dako dito lang sa iskina. Hindi ha tulo. Pat. O pat din no. Lima ngayon kasi lima. Ito, wala na labot. Ay. Kana? Kana? Oo. Kapel pa na? Dali na na. Ano? Ito rin din ha? O galing. Kuwatan kay siguro na. Hadlok man po kumuadto ka kuray sa. Wow. Ilan na lukoy? Ha? Ilan lukoy? Yes, I do. Yeah. Medyo pungunta mo si lukoy nga. Nabay nagkupras sa imo. Si Ariel may magkupra sa dia. Siguro si Arman mo to. Arman na. Kung si Arman baka na. Pungunta mo si Arman dito. Nagkupras sa lukoy. Waka. Nah, saka. Saka. Bata kayo. Basi si Arman. Ha? Basi si Arman. Arman nga. Kuan ba? Ini kurang. Tolo na. Tuloy. Tuklan. Ibilin kay hiwi siguro. Ha? Daghan nagsimilya. Kani di naman niya ako. Kini? Kang kuan na gihapon. Tura dito ganda. Ano yung kabuk na? Dalam itu nakay.
Kadto dito mo tayo kay isa nga to ubos. Ito pa o. Mo kang ko. Hindi. Ano? Itok. Ngayon na dito, parang dito. Ilan na nito? Kani i-arrange sa nila. Pwedeng ilog ka. Ito to. Lindaw ko na. Kani mamamutlanan tong kuan, tong giputol. Sige mo ni. O aw na ni diri akad. Ito ba ako? Kuan man to, lawaan man to. Ay. Atong palito ni Mulawan. Di ra balay pabalik ng tatay kay gamiton na mo na ug makapadyag media pohon. Tas basakan kay himuan mo kuno kalsada dia sa tower. Dito. Oo. Aron makabasak na. Agka na ra lagi no tugkuan diha. Pila ra ka buhok na. Kay bago pa man lagi na harbisan. Kadto dito dun. Yak ka dito ta balik ka Bata. balik. Di kaon na. Kay wa isa pa ba katuigin labay ni pagharbis? Wa pa to? Ano to pagharbis sa muan? Grabe harbis ni Brad. Pebrero. Sata na motor diri. Harbisan naman eh. Basta Okay. kay kinidili nimo. Oh, di na. Kadto isa. Isa ha. Katudolon. Ya, namay. Kaya bisag di ka makakuan sa puno ano sa kadaka. Kaya diri ako. Ha? Di na diha, kadiha diri ara. Kanang nabilin diha na na. Aga na man na. Oh, Mauli gini. Tudlo na man lagi. dapat diri. So kadto sakto ra- ha? Kari sakto ra balik kada ko si. Ito isa. Ito ako. Kala pwede na na. Kato sa ubos na kuan. Di pa to pwede. Istet ba pod to? Kato ba kato to ah? Ada udah kok berano eh. Gusto. Abot ka ni. Gamay man po ni isa. Gamay pa niya. Anong pinsaw? Ano na? Unom, pito. Ano kapito ni? Kan hindi ba? Natapad. Ah, Ano ba? Ano? dako noon eh. Ano rin isa? Isa ra? Pito, walo. O, kawalo na na. Ah, Kato nito. Ilang minute dan. Sama-sama ng kahoy na. Hindi lama. Pampa. kato si Jan ako an. Adana. Ano? Kato. Kawalo. Kano rin isa o? Kano ano? Kare di na. Ini mana kawalo? Okay naman din ini. Pagkuin na na. Siyam. Yan. Ito yung lawaan.
Duha na kapunuan. Aduhan ng lawan diha. Kari o kato dito dis kuan. Murag duha lagi na. Ang lawan lagi. Oh. Uy, sara baka na. Duha na. Duha lagi. Pero nagsanga siguro na. Siyang. Ito isa, huwag mag-game ito isa na, oy. Hain. Ito, ito. Ay, dahon. Ubos. Ito, ito isa. O ka na. Ito. Naku na. Ano ba sa nang lawaan? Ubos ng lawaan. Mura. Dili na kuan. Mag-game na. Kato. Ito ah. Aw kuan. Di kuan to siya. Tipo. Tipo. Tipo na. Tipo. Napo dihay ka na murag sangahon na kuan, magyom. Hay. Kasubos diha dako na nakaraan gid na siya. Ambot og taas pa po na siya murag bawgon man pod. Tawag ko ni. Ya preso ko tani ano. Taka de tag utod. Kana si ito kung si dinigid, mugon sa Manila. Pag mangkon, Ito. na. Ano ni? Dito lang mga Kani po siya na mamagyom dagan na siya mga 8 years. ang regular gabot niya, ni 12. 8 years na ni siya. Adto na po ni 15. Gabok ang tuloan. Ay, wala ko to na. Way mapili diri ah. Ari ra siguro. Basta ba? Kasi hol magod. Di paggabas ini. Lao man ni siya. Oo. Mas lingin. Kinik. Pelala. Napo. Kare, di mawaya. Ini man rin. Ano na sanga? Musik. Hindi na to paano ni. Pagkabadag ko, may hapon sila. Oo. Aw, Kaliwa na. Vlog ko ba ni? Kaysa nga naman eh. Ano ko mula? Ano? Pero kana Ano eh? kaya man nila nakuha na itong kuha kay gamay pa kuno pero hindi ko dako naman depod. Murag dali ra noon siya hindi ko na nanhinluan. Sato pa, kuha ni kong ato. Oo. Oo. Pag humalubida gitanom, wa na matay nag-uban. Mo na hong giingon na mother na kuan, magyom na. Ambot og Ay, abe, sa ngahon. may sangahon. Kadu imong giingon di tulog magyomlong. Luwaan mo na, day. Lawakan. Asa kuan. Natin na. Tugop aw sala. Igjok aw sala. Dalawang ka. Muna. Kubi. Ay, isa na eh. Kubi. Yeah. Ano ba? Hindi na eh. Diba ako to? Ato kay dako duha ka buo. Na, ang gusto mo isa. Ubus. Kanang duha na sa ubos. Napulo, 11, 12. Katunay taas. Kala to siguro ka 13. Kanay taas ay. Kadu. Oo. 13. Kami puto lamang diha. Wala pa kapin na laman na. Pwede ra rag putdol na pakapin. Kusiwan mo na. Sige. Lagi mo na dito. Kuha na daot naman ito.
Kare dire sa boss. Kaya bahog man na, wa man na nila kuha itong una. Bahog. Tamo, itong makuha ba ni mo na? Kana do kana. Ko ana labot na. Ako bot. Di ay. Adyo na laman na ikuan, kaya bisag makuha diha, mapaol. Diri ara, Di ah. Sorry. Da. kare. Kare ko to. Da. Ay. Kadto si Jan, nalimtan siguro to pagputol. Apil man nagihap sa una. Ito. Apil siguro iha, awa na. Wala kuan ba, naputol. Kining kana. Oh, Wala. Sa mana. Ay magyum. Ang giyom. magyom. 14, 15. Napil man na sa una gihap, wa na putol. Kani. Dali na. Kan napil man ni. Wa na putol nila. Ano? Gamay ra man to napukan lagi dire tong kuan. Managaton dito sa ubos, mura raman to. Na pa diha. Ito ah, magyom. Oy. Ambot dako ba na? Ito ah. O ano ba? Kadto. Ang pangapong. Oo. Ito ah. Pwede na taga-turo to maingon. Hagi. Dito ka agi. Na may magyum pa dito mapili. 15 din si Bubong. Oo. Namatay lagi glubi noon diri ah. Duha ka buok na kuan man. Oo. Huwag putol ni pala jo lawas sa lobby kay diri ara sa ito agi. Kuan man. Kalitan kami mo di na mo. Isi ana mo. Happy sial. Sa ulatay ra tani, kakayang latay. Ganda. Oh, di. Murag nalukat ni siya na. Ha? Kaya man ning gikuan ng gipanitan. Kaya ko Balik ra ni. nalukat na. Pwede ra magimura ning apilon. Kapin. Na abot ba kaya la pa po ni kipanitan magunaw ni namatay. Pwede ra kinsira na kay makuan dire pakapin na lamang nimo ni. Lupad man di ni. Oo. Kung na kay mapili diha pa pakapin na lamang na. Wag kuan na dinhi ana. Kana ba apilan na pakapin na. Kadtong imong giingon. Lain mapod ni. Wala ni. Gani apil ni. Apil pa ni pakapin na lamang lang dai mo daginot mo diha. Kini ra. Kani human gipanitan ni. Ha? Sus, patay naman di ay na. Panitan na. Kaya nagkuan magkukudiri nagtanom ko. Sayang. Ini diha kay mag lapos to ludo. Asa. Kini ra ini. O kana pakapin na lang. O pakapin na lang. Kato pa dito ah. Napa to dito? O isa, 16. O 16 ra pakapin na din ah. Huwag na kayo madaginot diha. Huwag ka riba. Huwag ka ni. Huwag man ni paniti pero natumba lagi. Naluad. Ilang engineer. Di na masuni kuha na. Ini kay lami ni lampasan diha. Nao nanurok no. Lampasan na diha sunuga. Dili na napakuhan kaya glubi na sayang. Diri ara. Muhangad man ang kadto diri. Ang diri ara na mga turok mo rin ang padagkoon. Og imong sunugon eh. Di gani na mo ra tag pareha didto. Wa na lang nasunog yung manggingon ko na di na sunugan na kay mudaghan pare ani mo na patubo na ana. Kay kani ani di naman gud ni na sila pakuanon diri apa kay aglubi. Tulo man kani ni sila na aga may gisa. Ang sabot na to. Tag mo galon ibilin sa namo. Oh. Total og
Sa sunod pohon, mudag ko na ato gapong paliton. Basta mo to 16, Oh, agad to 16. Ka-size to. Mm. Napa may mabili na na. Itong magagmay. Pas pila naglusod ra bata. Ha? Adi man siguro ni unsa kadat. Ikaw na. O sige ra, kaya di na kumulahi pa na. Mo na ka ng mga kinuha ng sauna, ginabasan. Dagko ra lagi. Hindi ko an. Unsa man nga tao ni ana nimo mubo nga ikaw. Eh, taga kuan mo ko to, taga Bayuga ang sa to. Katong dito subos nga kuan mo antay labot. Wa na to. Oh, ambot naman tong isa dito sa gilid. O, kaya na ba to? Ano na to? Lala. Oh, Hindi karo puhinay nga. ang agsta may kuan na diri ah. Unsa ra ko mulatay kung Ano lang ay sa mga naron. Magaras na gusto sa mana diri. muitang wa na naman was Kato pagka na long, yung ilisa ka na tinanomlong. Dili. Ilaharan ng turok na. Kinsa may hando na si Yoyoy. Yoy. Pero di baro kang bu. Ya tong go. Bos. Naboy magyom. Kamu tayo yung gapa. Wala siguro kay mo to siguro ilang harvest diha. Mga siguro. na kuan unang harvest diri ah. Mas nauna tong harvest nila. Sunod na tayo diri ah. Kare ka ko. Rambot lamang tong gamay pa man to dito ah. Kada ayaw na ka kanira. Kay bisag na kuan to po silang yoyo na suod na. O sa ilan naman po na dihang ni kuan. Gomis. Di ang madyo niya na lisod man tamo adto gud ta dito. Kasi kuno ng gata. Ang dito ko prasa yan na may pangutan-on. Ko pras baka dito. O kapitan sa Ariel dito ah, si Herman. Bata. Eh, laki ba yung mga kawatan kay mo? Pira di sa kadlaw basta kay pareha nga aron. San Juan kay hunahon na ligo ban. Apil lidong. Pero laman. O straight. Ay lapit eh. Straight ay. Oo. Pila man na kaya na turok ako na may nakapaturok ni ana kapag kuan. Pag sunog na di sa ako na may apil na tanawa. Muna yan ba? Turok naman na naho na. Pero da naman sa utlanan. Bisite. Sige ra. Kadto kang nung balod. Pohon to, daghan dito kay daghan man pud may. Kapila man ang tubo. Kasi man nang imo masunog na, di ba may mga kapala, daghanan na pud dito rong. Nga balod sa katuig. Ano? Hindi na nakbunuan. Madyo pa day katong naghanong gipamatay da sa kalubihan. Dagkuay palagi nun ni ana ang gipang patay. Mga napuong kay siguro to. Ang gipang panitan. Mura po kang sidagon nun. Puril ni isa dito. Wa man lagi ko kahibaw na halin na nuna karon. Mao lagi ikod, kinsa may mapalandong. Agpalakata mo na mong gi kuan. Kay makapatay man gud si Jaglubi. Na, Aw man. patjon man kag lubi. Ay, unsa man hinamurag wa na manunod ka kuaning lubi. Apang panitin na dagko na murag mga dagko na sa galon pa. Oh. Nga na lagi ka dagko na dagko pa gud to kay sila gra jud diha sa kalubihan ra murag pili lang to sila ba.
Kung ipadako sus. Tinga naman ko naglumi mo ra magkamata dyan na. Panitin na ho. Dali naman di po na siya mamatay. Dali ana. Ako ang di utado. Kuan ka jud kanang imo ra panitan libutan ng kuan wa na. Mo to dito. Ang punuan. Oo. Mao. Imo ra ng panitan. Dali ay ra mamatay. Kato di akong gito si mabaw mo to yung nabili na wa pa na gabok. Pero ag dito sa kuan nga gabok na. Kaya una matunaw gipalitan. Ang plano unta na mo diri na mo ah. Ang diri na mo kilawon. Pwede dito. May balsahay. Dili na may hinagi. Dihadahin mo. Long. Di ba dire ka agi? Dihadahin sa bagigiran. Ito sa barangay site na kuan. Oo. Sa una po diha man pugi pandang mga palakata sa una, barangay site banda. Yeah. Uy, di man. Diha aka na raman diha dunay subidahon. Okay, sa una manggo nagilikayan diri na moagi kay way kalsada diha. Karon kay na may kalsada diha. Ay ko basak kami sa una. O basak pa man. Ag dito sa barangay site dapit kay na may katambakan dito dapit sa kalsada barangay site. Dito ra man nila kuhaon. Para pulis uro. Way signal sa ko ano? Dita? Wa diri dito ra sa ubos. Dito sa kalsada na ana. Standard niya wa. Matawag. Pag moabot diri, kaya na kabo din long. Oh. Okay. Lami mo ko diri ari butang long. Murag safety ta diri kontra didto nga. Ang tungason kani ra man dinhi Puro ga. Wa naman dayon. Wa gani to dito. Maitom nga. Nganhingan to subida, 1 kilometro. Lagi. Pero dili ingon nga kargahan rin lang sa 50 talong. Da balik. Kapag dito tay pabor na. Dito rin karga hurot. Kaya naman mabulot mo na 50 sa tama. Diha man nagdahan na daan diha daan diha man. Dire? Oo, na may daan diha na daan. Kabaw, agyan na. Oo. Human tunga dito sa tunggi kuanan. Tunggi naugan. Kung diri po sila agi pwede ra man legion no. Long hair? Long hair na mo itig dira. May nagbira dito. Ali pura pa dito tulong na agihan na long. Apil lugtong nga pero ilang di kuanan kahapon ilang di buaran. Pamutod nila agad itong mga gamot-gamot. Nakabirada na. Pati sabaw. Kaya may pamilya. Ay naman. Nasa pa niya po yung panpanan na mapaagi ang kinahan. Ha? Nasa pa niya, nasa palpang. Oo. Pwede na ito panpanan. Pwede na gani. Kasi lang mga kabaw, alag. Kaya hera. Oo. Ang kabaw. Puluwak. Dito, nagpapain niya na. Nagpapain mo sa una. Ang kabaw. Nagpapain mo. Pasala mo. Pasakay. Sakadaw lang mo. Abot. Hindi naman maluwak man. Oo. Pasa ko sinira ko si Bali. Saka lang din.
Padlaw lagi rin mo. Masara. Iya, kay. Ay, daghan gamay ra karga. Bata yung trabaho mo. Ang bata ko din. Bang rin. Kasi gawa. Papareto ang bata ko. Mao man siguro nga magyom. Lahi na no? Wala na diha. Mo na lang ako na. Oh, mo na diha. Mo nagdaan sa una diha. Dire. Oh, saka ra ka diha, di na mo ari. Dito ra diha ingon. Surkat rin. Siguro mo liso di. Amay noy. Tablahon gyapon dai na. Tablulun, busay. Makaya this. Bay mo tra diha balik. Mo man nagdaan sa una dito. Street ba? Ingon ra dito. Bulak to dra. Anoy. Mo man si nagdaan sa una dito. Ito. Oh, pero dito sa Basakan na dapit, ugaway na kadyo buta ng agihanan ng pasanan. Pwede rag muli ko ra dito asa ko ubos na. So, boss. Maner noy. Kaya laktod na yun. Oh, laktod na diha. Maner noy ba? Ano dito? May karaan. Mo man karaan na daan. Hindi mo ito mana sa Paris. Ano hera? Di ka subisa. Mo man nagahan nagkabaw sa una. Katong nagbasak pa diha, sure ka tra ingon dito sa Basakan na. Ano ba sa kaduli na diha? Oh. Manlupig may una diha. Hinluay na sa una diha 20 years na ang labay. Pwede po dito na mo lusot. Basta kay Mao din ang ilang balod diha. makaginay din ya lugsong. Di ganito ingon lagi nga to. Ay. Panay tag-aw. Kana ko yung noy. Unsa na dito miyan. Dito. Pabalsa mi dito. Pastila ng lugsungon. Nami ako pabog na dito. Murang yung kara. Parang yung kit. Mana ro. Hinero. Kini ara sa doon na rin eh. Ano Sus, nalugsungon. Pero ilang kabo dito rubutan, kanti ko mo dag bugat na. Eh? Timing mula ka. Ito nga mong birdahan ron. To. Kano nga magyum lagi mo sa kuan na. Nindot ra ba sa magyum kay di nakadug permiro di ang sidling namo. Nagsidling ra ko dihag papila ka punuan. Pag utro ko anan daghanan Katong karaan dito sa ubos ito ingon na daghang sanga kay Mo to gaan. mo'y karaan to. Man mamatay man din na siya. Utag 30 ka tuig. Nag naman auto kay agdamot na biya si babaw. Mamatay. Human kung kuan pud siya kanang hinlo kaadyo o gamay ra siya sangahon pud. Kinahanglan nga jud suruton sa nimo day siya. Pag human agatong tag-kuan manindot og tubo mo toy buhion. Tambok. Tambok kay og kanang isa ra siya
Busa nga. Mabitan ni agihan sa manaligkahod sa hala pa naligkahod sa tulog man. Muna yung sikreto ni Ana di ay na padaghanon sa nimo kuan para man hala paspas sila kuan kisa tong taas mo ibilinon. Ay ko kang wari doon. Ipre ni dinhi ah. Mag ako nang kuan Jimelina. Kuan pud mo Jimelina. Oh. Dili na kamera mong pa. Marami spray kan ganun nilong sagbot lang. Oh. Kamalong din ni. Malong. Sukad na si Jan na nagkatiman na ni wa na hinluay na. Sa una daghan ng kapi-kapi dinhi ang nakahoy. Si Uta. Kalsada na guys. Initay na. Dinhi ara ko taman. Bye.